Gikasuhan na ang 8 kagingong mga sospek sa pagpanulis sa usa ka jewelry shop sulod sa usa ka mall sa Davao City. Usa kanila nadakpa na sa kapulisan. Kasong robbery with the use of firearm ang gipasaka ngadto sa Office of the City Prosecutor batok sa 8 ka sospek kung asa usa kanila nadakpan sa Davao City Police Office niadtong May 9. Pinaagi sa pakigalayon sa Police Regional Office 9 Zamboanga, natultulan sa Zamboanga del Sur ang usa sa mga sospek nga gilang si alias Dadang. Ang nadakpang sospek lakip matud pa sa grupo nga nanuli sa pawn shop sa Ilustre Street sa miaging tuig, busa gisilbi kaniya ang warrant of arrest. Sumala sa kapulisan, nailan matud pa ang mga sospek base sa mga witness o mga kuha sa CCTV atol sa insidente ug sa mga lugar kung asa sila nag-check-in una nahitabo ang pagpanulis. Na-identify din nato sila ma'am no, with the help sa mga witnesses kay makita man nilang ang mga naong ma'am during the incident and also sa mga CCTV footage nga ato ang nakuha from the establishment sa Kamol and also sa mga hotels nga ilang stayhan man prior to the incident.